sa maong introduction. Matag, wala tay choice, matag tungtong na to dari, baligya gyud ta. Di lang ko maingog na halin na, no? Kay, basta. Mayong buntag sa tanan. Amen? So, excited ba ta nga makadungog sa pulong sa Ginoo? Amen. Salamat sa Ginoo kay today is the day nga gibuhat sa Ginoo alang nato. Amen. So karon nga last week no nilarga ato ang pastora and ikauban sayang anak mo ang principal tungod kay dunay educators convention sa eskwelahan dito sa Manila ug sundan na siya by next week sa ato ang sa National Conference sa Manila. Magdala sila og panalangin ang nabilin diri magpaabot sa panalangin nga ilahang madawat unya no karon na week. Okay, we want more for the Lord. Amen. Gusto ba ta ana? Okay. Kung gihangyo ang tanan sa pagtindog as we respect the word of God sa Joshua 24:15. But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you will serve. Whether the gods your ancestors served beyond the Euphrates or the gods of the Amorites in whose land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord. Let's pray. Father God in heaven, we thank you, Lord, for you are so good, Lord God. Today, Lord, we choose to serve you, Lord God. We choose to listen to you, Lord God. Salamat kaayo, Ginoo, that your word will speak in us, Lord, and mahimong buhi sa muang kinabuhi, Lord. Magdala og kinabuhi, Lord, sa mga kasing-kasing nga naluya, Lord. But we believe, Lord God, ikaw, Ginoo, ang muang kusog. And today, Lord God, is very hour, Lord. We are very willing, Lord, enough, Lord God, to make a choice, Lord God. Mupili, Ginoo. Lord, sa mga butang espirituhanon, makadala og kinabuhi, Lord God, kinabuhi sa walay katapusan. We thank you, Lord God, for your word, Lord. In Jesus' name we pray. Ang tanan maingon og amen. Amen. Lingkod ta, pahilo na ta. Okay. Samtang ako ang gi-recall ang mga Sundays nga nahimo tang nagpermi diari pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kinsabay permi nang nagsimba. Amen. Ubay-ubay sa atua no na nakapaminaw permi nang nakikauban no sa maong panambahon. And salamat sa Ginoo kay hantod ro na aka. Ingnay mong tapad, salamat kay ni aka. Amen. Naunsa man atong napaminawan. Tanan natong nahimong naabot sa atuang kasing-kasing nga nagdala og panalangin. Diha man sa pulong sa Ginoo o diha man sa atuang mga kauban nato o diha man sa tong cell group o diha man sa television baka mga butang, mga information nga atong nadawat, remember, nag-require ni siya og pagpili nato. Whether mosugot ta o mo i-deny nato. Whether ato ang i-reject or mo say yes ta for that. No? Ang tanan, dunay pagpili. Yes, makana ka nga, ninduta sa iyahang ang gi-share ni Pastora, oy. Aninduta sa gi-share ato magwawali atong mingagi pag yung Sunday pag yun. Na-gather ni mo tanan. But the question is, yun sa nato pagpili. Nga misugot ba ta o wala baka ta kasugot. No? Last 2 Sundays, o gatong ni aging Sunday, kanang nabutang sa kong kasing-kasing ni maong topic ba? Na ang tanan di ay sa imuhang gipaminaw, sa imong nakita o sa imong na-experience, it requires choices. Nag-require niya siya og mga pagpili. So, pinaagi ana mga experiences, nakita nako og nabutang sa akong kasing-kasing nga sa mao nga title.
The choice is yours. The choice is yours. Choose well. Ang atong bitaw kita man gyud mo pili. No? Ang atong pagpili atuan na siya. Busa pilia og ayo. Pilia og ayo, just like Joshua. Yang nabutan sa iyang kinabuhi, since ang mga tao sa panahon ni Moses, nagiya-iya lang. O pagkinabuhi sa lain-lain nilang giganahan. But ingon si Joshua, from this day, no, I will serve the Lord. As for me and my household, I will serve the Lord. And I believe, yes, makaingon ka nga, I will serve the Lord this day. Nga naman, dili lang naa ka, because you have the heart, nga, mupili nga, yes, Lord, moadto kog sa simbahan, because I will serve you, Lord. I will experience your goodness. I will experience your presence. Mo na ang kang Joshua nga kasing-kasing. No? Ganahan kay siya nga sa pagpili og mga butang nga makapahimo niya pagdala og himaya sa Ginoo. And to this morning, so on, whatever circumstances you may have, whatever problem sa imuhang kinabuhi, nga imuhang na-experience. Matod pa ni Earl, problem? No problem. Just make the right choice sa imuhang kinabuhi. Make the right choice. Inay mong tapad nga, kanang, this is your choice. This is your right choice. Choose well. Amen. No? Unsa man ang the choice is yours. Meaning, the acts or instance, ang kuning gisulat, of choosing or selecting, the opportunity or power of choosing, pagpili, selecting, a person or thing chosen or that may be chosen. So we have the power to choose because we can choose. Makapili ta. Gani, lain-laing mga pagpili sa ato ang kinabuhi everyday. Gani, pagmata nato sa inikabuntag, pagmata nato, gikan sa katulogon, gikan ta natulog, naa na dayon ang pagpili. Inigpili nimo, anang huyab ka dako kayo. Pag-ana nimo, ninimaho imong baba, unsay pilion? Ang pag-toothbrush? Ang dili pag-toothbrush. Diba? Unsay pilion kaha nga maayo inigmata nimo? Ang pagkuha sa imong cellphone o ang pagkuha sa imong Biblia? Siguro makana ka, ang pagkuha sa kong cellphone, kaya kung cellphone, dunay Biblia. Unya kay duna may ning text. No? Nalingaw na ka sa imong text. Dunay pagpili, igsoon. Sa mga butang niining kalibutana. Duna tay pagpili. God give us the power bitaw to choose. Even si Adan ug si Iba. No? Nga dili sila pakanon atong forbidden fruit, pero unsay gipili? Ang sala. Nga nahimong naabot silang kinabuhi tungod lamang sa pagpili. I don't know sa ato ang kinabuhi karon sa atong napili the whole week, the whole day, kagahapon, o karon. But makaana ko, you made the right choice sa imong kinabuhi. Kay wala kaming undang sa panagtigong migsoon. Amen? Every day requires choices. No? Sa atong matag usa nato. Walay usa nato, mataglihok nato, walay gipili. Kay kung wala kay pilion, magpundo ra ka sa inyong balay. Adi ko ana. Sa imong paganing pagdili, pili na siya. Sa imong paganing wala paglihok, pili na siya. Pasabot, matag-usa nato, dunay mga tika o dunay mga gikinahanglan natong desisyonan sa ato ang kinabuhi. Yung mata nato, giunsa nato paggamit anang very hour pagmata nato. Mamilo ba ta? Kinsa bay kabalo mamilo sa higdaanan naghuman og mata ninyo? O diretso ka karatil dagan kay maglungag ka kay na late na ka sa eskwelahan.
o imong mga alang sa mga ginikanan na late na imong anak, diretso na dayon og on sa imong gasol para magkuan, magluto. O imong gipili nga muluhod ka diha sa presensya sa Ginoo. Before ang pagpili, dunay desisyon mahitabo sa imuhang hunahuna, sa imuhang kasing-kasing. Lord, kay mo pili man ko, inigmata na ko ugma. Magsayog yung ugmata para ako makahimo pagduol sa imong presensya. Pero kung wala tayo naghimog desisyon lang daan, wala na to planuha, inigmata na to, dunay posibilidad nga magdali-dali tayo, ningkuan na si ay hayag na ay naabta na taog panahon nga sa asa na to gigamit ang panahon. Unsa atong gibuhat, unsay dapat natong buhaton. Mao na igsoon, this morning pahinumduman ta sa Ginoo nga duna unsa di ay kaimportansya ang pagpili labi na sa espirituhanon nga atong ginabuhat, sa atong espirituhanon nga kinabuhi. No? Ingna na po imong tapad nga choose well. Choose well. You can be productive sa imong kinabuhi. You can motivate sa imong self. Nga yes, makahimo gyud ko ana, no? Mahimo ka active functioning in your community. No? No matter unsa man imuhang edad, tigulang, bata, batanon, no? Naghimo na siya og paghatod sa imuha sa pagpili whether life or death, whether prosperity or kanang misfortune. Making choices is a part of life. Ug tinuod kay na siya, we chose unsa ato ang gani suoton. Sa ka akong suoton, no, kung masimba ko. Unsa ka ako ang kuano kanang color nga akong ganahan akong color sa akong sapatos. Unsa ka akong color sa akong buhok? Ako baka ning ipa-brown, ipa-yellow, whatever color, dunay pagpili igsoon. Unsa ka nga ako ang ihatag nga bulak? Dunay pagpili. Nganong mo pili man ta? Tungod kay we want the best nga ato ang ma-offer sa tawo, sa ato ang kaugalingon atong mahatag. No? We want the best. Ug diha sa Ginoo sa atong pagpili, we want more, the best para sa iyaha. Amen? Lord, mo pili gyud ko ani Lord. Sometimes ang mga sala atong mapili, ganahan kay tanan nata sa maayong kahimtang sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Maayo na kayong dagan, pero do na gyud pagtukar sa sinful nature. Mao na gyud ka kanang ako ra mang isa di ari oy, wala para sa mga mag-asawa, no? Na ako din sa mga akong ipang research ba. Ako ra mang isa. Unsa ka mag-text ko ngadto sa uban? O para sa mga batanon, ay ako ra man isa, pilion sa nako karon nga mutan-aw sa ako ani nga salida ha. Kay murag nindot man. Tan-aw ko sa trailer murag nindot man kayo. Then pagkahuman nagmahay ka sa imong pagpili. Maimpag nimpili ko nga mubasag Bible kaysa mutan-aw ani nga salida nga nakahatod nako og bastos, nakahatod nako og kanang sahay magdunggan na itong mga dili maayong mga pulong. Mailhan ako ang estudyante sa ako ang advisory nga kana bataa that week ning tan-aw siya salida. Kaya ang mga actions kiningkoy kay mga bata man. Iyahang mga words gipang pili kanang linya sa mga binuang. Gani dunay mga pamalikas. Dili na siya pwede. No? Nganuman, ang pagpili mohatod nato sa tong una-huna o mohimo nato sa tong kaugalingon kinsa ta. Unsa ta? Kay mao atong gipili. Amen? Mo na nga today, choose well. Whether sa maayong butang, duha ra gyud kapilian. Maayong butang o dili maayong butang.
And in the future, mahimo na siya mulid. Unsa ang resulta ni ana. Permi na ako ning istorya sa kuang estudyante ba. If you work well today, then when you grow up, do na kay job. Sige lang, paghago lang, kauban, sige lang, dili lang ikaw ang mo trabaho, ana. Dili lang ikaw ang mo kanang imong kaugalingon, but there is Jesus. Ingon si Jesus, I can do all things through Christ. Ay ingon si Paul, no, nga makahimo, imo nang i-personalize, makaana ka sa imong kaugalingon, I can do all things through Christ who gives me strength. Makahimo ka ana. But kung imuhang pilion nga magpahayahay ta, alam po sa mga estudyante, kung magpahayahay ta, karon dili lang sa ako mosulod, kay kuan na ron, kanang dili man ako major class, dili lang sa ako mosulod karon, mo-absent lang sa ako ron, kay nami movie karon, o nami laag, tumig tukuran baka, tumig Baguio Beach, at tumig kuan, asa-asang laag. Kung magpahayahay ta karon, inig ka future nato o inig ka tigulang o inig ka human sa imong time sa mong pa-eskwela, diha na ang time nga maningkamot ka. We can see that sa mga nagtrabaho. But wala ko nagpasabot nga gidegrade nako or kanang nanaway, dunay mga pagsaway, but makita nato ang meaning sa life nganong naabot sa ing nana nga kinabuhi. Luoy kaayo, hala, bungkal niya ang ida, kitigulang na. Ito na nga tumigtukuran gahapon, makita na ko mga construction workers, no, mga nasa road, no, nga magkuan sila, unsay pang buhat diha sa dalan, o mga carpenters, nginana, well, maayo man kay pud na, nga nangkamot sila, but if we want success in our lives, if we want more than that, nan karon palang daan, mintras, duna patay daghang kusog, pilia ang maayo. Karon nato ang pilion nga muhago ta, pero ang paghago, remember na si Jesus kauban nato. No? Muhago ta and pagkaugma sa ato ang kinabuhi, mahimo tang prosperous. Mahayahay ta. Apan kung pilion nato nga karon ta magpahayahay. Karon ta, dili nato, pilion nga, muhago, karon na ta magpahayahay, inig katigulang nato, muhago ta. Asa ka ta na, muhago daan o magpahayahay? I believe so sa inyong matag kasing-kasing. Mahimo na siyang mapili sa imong kinabuhi, nga makaana ka, yes, karon ko muhago, tungod kay kahibalo ko, ang future nga maayo, naghulat nako. Amen? Naghulat nato. Karon ka mo mangabig og kalag kay nganuman kana nga mga igsoon nato nga wala pa diha sa Ginoo, in the future mahimo pud na silang kanang makaila sa Ginoo og sila pud mo enjoy sa presence sa Ginoo. Amen? Unsa pagkamaayo ang Ginoo. Kung wala ta na encourage kana nga line, better check your pulse. Basig wala na. Wala na nagpitik. Better check your heart. Kung wala na nagpitik. But I believe nagpitik pa diha sa Ginoo. Tungod kay duna kay pagpili igsoon. Ang pagpili sa mga butang nga makaayo nimo bisan pa man karon ug mohatod diha sa future. If we want prosperity, choose life. If we want death, pahayahay karon. If we want the best, then choose well. Kung gusto tag the best, choose well. Mao ba ni ang akong kuan? Pinaka the best ba ni akong ma-offer niya? Sakto ba ka ni? No, ako ang mahatag niya. Tungod kay nakay plano. Unsa man imuhang plano sa imong kinabuhi? Mahimom lang mo prosper igsoon. No, paghago kauban sa Ginoo. Kay walay mga butang diri nga mahimo kang successful kung dili nimo gihaguan. Ang akong buot pasabot ang paghago dili sa lamang sa tong kaugalingon, kauban na siya pinasikad sa tabang sa Ginoo. No? Pili lang sa imong matag adlaw nga kinabuhi. No?
Tungod kay ang Ginoo nagtanaw nato, nagandam kay siya mo tabang nato. God already poured out His Spirit of love. Tungod kay nahigugma siya yung gi-pour out for us to choose things which are spiritual para makapili tag maayo. No? Nga kanang maghatod og kahimayaan sa Ginoo. Last day, ning pop up sa akong cellphone, Instagram, no, sa kong manghod. Tanaw na ko pag ako lang gisulat, ayang gisulat. Ingon siya, post siya, then siya gisulat dito sa Instagram. Today I choose life. Ana siya. Every morning when I wake up, I can choose joy, happiness, negativity, pain, to feel the freedom that comes from being able to continue life. Grabe. Even mga negative sa kinabuhi, pwede natong mapili. But he said, today I choose life. No? Makaana ba kasi mong kinabuhi today? Makaana ko nga, pilion ako ang kinabuhi. No? Kinabuhi nga magdala bitaw og kahimayaan sa Ginoo. And by that, sa iyang post, he got lots of likes. And I don't know how to like. Okay, mulab raman siya good. Comment? Ha ha ha. I don't know if serious ba siya sa iyang gi-choose. But as for me and myself, kay pamilya man ako, I will serve the Lord. My prayer nga dili lang taman ta sa post. Dili ta taman sa to ang hunahuna nga unsay dapat buhaton. But makahimo ta pagpili sa mga butang espirituhanon nga ang Ginoo ba, yes, mao ni akong anak. O yes, mao ni siya. No? And you will not comment sa imong self, ha ha ha. But you will kuan ka nang makaana ka, you will say more than that. Yes, Lord. Salamat, Lord. Ikaw ako gipili ko nimo una. Mo na nga kanang lami kayo nga mopili pod sa mga butang diha kanimo. No? Deuteronomy chapter 30 verse 15. Tanasang basahon igsoon, wait. See, I set before you today life and prosperity, death and destruction. For I command you today to love the Lord your God, to walk in His ways, and to keep His commands, decrees, and laws. Then you will live and increase, and the Lord your God will bless you in the land you are entering to possess. But if your heart turns away, and you are not obedient, and if you are drawn away to bow down to other gods and worship them, I will declare to you this day that you will certainly be destroyed. You will not live long in the land you are crossing the Jordan to enter and possess. This day I call heaven and earth as witnesses against you, and I have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life, so that you and your children may live. You see, dunay mga consequences, dunay mga resulta sa imuhang pagpili. But if your heart turns away and you are not obedient, unsa man, distraction comes sa imuhang kinabuhi. But the Lord already set up today your life, mahimo kang prosperous. All you have to do is to choose. Lord, I am with you, Lord God, and I will choose you, Lord God, to live a life that is pleasing diha kanimo. Kay gusto sa Ginoo og prosperity. Gusto sa Ginoo nga mahimo tang kanang magkinabuhi. Uyon sa iyang kabubuton, mahimong ang atong kinabuhi nagamit pag-ayo. Muna nga iyang panalangin iyang gi-pour out. Gi-pour out sa matag usa nato. Pandepende sa ato ang pagpili. Whether we choose life or death, curses or blessings.
Today, ang Ginoo naghatag nato og panalangin. Dawata ang panalangin sa Ginoo nga kanang gihatag si Ginoo karon. Ug makabaton ka kinabuhing everlasting, madagayaon. No? Madagayaon gayud. Unsa nganuman, bisan pa manggani nga kanang simple ra kay ta mga tao kanang gikan pa magani sa gamay pa duna nay gihambing nga sala, but gipili na ta ni Jesus, no, gihigugma ta niya pag-ayo. He chose us long before nga imo siyang napili, no. God chose you based on His mercy, tungod sa iyang dakong mercy, iyahang kaluoy. Iya tang gipili, gipakamatyan ta sa cross. Wala siya ming stop. Dirira ko taman kay kanira siya akong pilion. Ay kanilang siya akong pilion kay murag buutan ang nawong. Ay kanilang kay kuan kanang madanasigon. But kitang tanan gipili, nagpadayon siya dito sa cross, iyang giantos ang tanan aron kita makabaton og eternal life. Inana ang pagpili ni Jesus kanato. Pilion ba nato si Jesus sa atong kasing-kasing? Ato ba siyang pilion nga sination every day pag mata pa lang daan nimo? Pag mata pa lang daan nimo, pilion ba nato siya? Kaya ang kinabuhi sa kong ginaingon na puno og pagpili, ingon si Jesus, I want you in my family. Kung bago pa ka, no, dunay hunghong sa imong kasing-kasing karon. O dunay sagit sa mong kasing-kasing karon. I want you in my family. Dili na siya pareha sa The Voice. Ana, talikod ang kuan mga mopili. Nindot kay tingog, grabe kayo naitaas kay tingog, paghuman, murag nindot nida. Tuslok din, I want you. Huh? Mga judges nagpili sa according sa performance. Ang kalibutan nagpili sa according sa performance og sa iyang ability og sa iyang power og sa iyang kwarta. But the Lord chooses us. He chose us nga mahimong anak niya. Amen? Nga mahimong makabatuntag kinabuhing walay katapusan. Gipili ta, that's why you are here. No, nga makailatan niya. Lord, di baka makapasalamat sa Ginoo nga pinili ka? Amen? Atong pakpakan ang Ginoo sa makasog. Yeah, thank you God. Nga nahimutan niyang napilian. Kay basig ang dautan, dunay pagpili. Pilion na ni siya nga kuan, katulgon basta Sunday service. Maningkamo tana, bati mong pilion nga, yes Lord, maminaw yung kay ko Lord. Yes Lord, mo-obey yung ko. Then you choose life sa imuhang kinabuhi. Yung ana din si Jesus again, I want you in my family. I want you in my dwelling place. I want you nga magkauban ka kanako. Ang tao gani mo pili, I want you. Gusto ko ana niya, busa duna kay buhaton. Ang pagpili nagdalaog sa pagbuhat. Kung mopili ka, duna gyud kay buhaton. Kung naibog ka niya, doon na yung kay buhaton. Unsa man, gamay ra ng pagpadala, hinay ra ng pag-text, adtuon gyud kaha, pananghiran gyud kaha. No? Nganuman, doon ay pagpili. Kung doon, ngayon lang ka nga, gusto ko ana niya, din wala kay gibuhat. Ay imong gipili, wala naghatod og katumanan sa end sa imuhang kinabuhi. No? Wala siya naghatod. So, as a people of faith, no, kita mga katauhan diha sa pagtuo ni Jesus, the first choice we make is, number 1, choose a personal relationship with God. If we have relationship, pareha sa pamilya, concern ka sa imuhang pamilya, nakakaon ba ni siya? O kuan ka ng, sa imong mga anak, no? Kanang, kuan ba kanang, gusto na ko ni siya palitag sapatos, gusto na ko ni siya pa-enroll, inani, gusto na ko ni siya tagaan. Ug ang mga anak respond. Gusto ko yung mo-obey sa kuang parents.
No, gusto gyud ko mo kuan unsa ingon man gud akong mama, ingon man gud akong papa, kani akong buhaton. Dunay relationship just like sa ato ang Ginoo, duna tay gusto tag relationship. So kung walay relationship, no? Dili ta makapili. O mamata ko Lord, mubasa kog Bible, o mahimo kog devotional. No? You will just create a problem sa imuhang spirituhanon nga kinabuhi. You will just create a problem sa imuhang komunidad, sa imuhang self. No? But God wants a relationship, an intimate relationship sa imuhang mambubuhat ang Ginoo. Intimate, perming nag-communicate, perming nag-istorya. No? Mga ingunana, ato ang pagpili, magdala og consequences kung mupili ta unsay dili maayong pagpili. Ana si kuan Eve. Ingon na ba ang Ginoo nga dili na ako ni kanon? Ako lang sa ginintilawan daw bi. Unsay nahitabo? Distraction sa ilang kinabuhi nahitabo. Naghago sila imbis na tanan provided na. Gihatag na sa Ginoo ang tanan, pero gipili ang usa lamang kasala. Mao na nga nahitabo nga nahimong for the long term silang life. Naghago sila og naningkamot ang life, ayang family wala nahimong maayo. Nganuman tungod lamang sa pagpili. Distraction comes, no? Mga pagtintal na kanang nabot nga gipili ni Eve ug ni Adan. No? Have relationship with God daily and you will not choose sinful things sa imuhang kinabuhi. Dili ka makapili, dili ka makaana nga sakto ba kani, walay pagduha-duha. But you are determined enough if that is the will of the Lord because you have the right choice sa imong kinabuhi. Number 2, choose to follow Jesus. Jesus said to His disciples, "Come and follow me." Matthew 4:19, "And I will make you fishers of men." Kung wala pa ming pili si Pastora, salamat kag dako kayo ni Pastora. Kung wala siya ning pili nga magstay diri sa Pagadian City, matod pa sa iyang storya, nabot siya dapat unta sa laing lugar, but napili niya diri, wala unta, taasa ka tadapit no, nagbulag-bulag. But salamat sa Ginoo. Even sa pinaka-example nato, diri na si Pastora. No, nga balay-balay, matag barangay, kay witness ko, nga nagdako ko kauban, dili pod whole life nga kauban, pero doon ako'y mga witness ko nga sa iyang pagpangabig og kalag. Nga naman, she wants to follow Jesus. No, matag barangay. And ngani, karon, I think more than 20 outreaches sa sa mga laing, mga dapit, mga barangay, sitio, minana, no? Nga naana na plant ang church because sa iyahang pag-follow ni Jesus Christ. Ug wala nahimong nabiyaan, matod pa sa uban nga nahimong nabiyaan daw. Pero wala nahimong nabiyaan, iya na siyang giatiman. No, iya siyang ginaadtuan. Kay duna siya'y baruganan nga pag-ingon ni Jesus, "Come and follow me." Makaana baka ka nga, "Lord, I will follow you, Lord. I will do my cell groups. I will do kanang pagpangabig og kalag." Usa na siya kadakong, "Come and follow me," sa kadakong invitasyon sa tuang kinabuhi sa pag-ila og dugang mahitungod sa Ginoo. Amen? Pag-ingon ni Jesus, "Come and follow me," that means knowing Him more in our lives. Means, pagpili, diha kaniya nga moila, no, moila kinsa ang Ginoo, not just knowing His name. Yes, Father God, Lord God, no, anana everywhere, every churches, nanang pulunga. But, ang giingon dani is to know Him better, to know Him more sa ato ang kinabuhi. No? Come and follow me. Number 3, choose to live and love like Jesus. Matthew 16:24 to 26, isgot siya, "Come, take up your cross and follow me." Now, here comes serving. I know we have a lot. Masalamat sa ato ang mga
ministries, no, sa Marshall, pakpakan na to sila sa tuang kids ministries, sa tuang music team, sa tuang daghan kayong mga ministry nga walay bayad, it's free, no? They love to serve, we love to serve, no? Kung wala pa taana, nindot kayong mga join ta. It's serving. It's serving for the Lord. Ingana, choose to live and love like Jesus. Pagpili diha niya, pagpili nga muhigugma ta, even ngadto sa uban. No? Ang pagpili diha kaniya, live like Jesus. It is a life of caring and compassion for others. We pray for one another, no? Ganahan kay ta magpray. Salamat sa Ginoo kay doon na tayo cell grouping. Nga diha sa atong cell group, dunay makampo nato. I-pray ko ani nga mo ni. Then wala tay worry problem. So gamay ra kay na. Problem? No problem. Gamay ra kaayo na. Nganuman do na kay pagpili igsoon. Pagpili pag kinabuhi nga makapahimuot niya. Pagpili nga atong kinabuhi maayo at tubangan sa Ginoo. No? Doon na may mga tentasyon, doon na may mga pahitabos ng kinabuhi. Apan, sa dihang mo padayon ta, nga mo realize, unsa ka importante yung pagpili diya sa Ginoo, then, makahimo ta, yes, nakapili ko unsay maayo, ug nakapili ko life instead of death. This is Jesus' way. Muna siya ang pamaagi ni Jesus. Nga mahimo tang disipulo, nga mahimo tang mo follow niya. Life is about choices, and the choices we make define who we are. Kinsaman ta karon. Choose this day whom you will serve. Choose to live and love like Jesus. Choose today to live life as fully as possible. Amen. Your life isn't defined by what unsay imuhang ginabuhat, unsay nahitabo nimo. Your life isn't defined by what happens to you. You define your life by how you choose to respond. How you choose to respond. There are 3 C's of life. Choices, chances, and changes. So you must make a choice to take a chance or your life will never change. Dunay mga changes, mahitabo sa imong kinabuhi nga maayo if do na tay pagpili, do na tay chances. Yes, we have the chance. No? But you must make a choice to take a chance or your life will never change. Do na tay mga chances itong kinabuhi. Chance na unta to niya kay nakapilog encounter. Chance na unta to niya nga mayang kinabuhi mapadayunon ang pag-usab. Pero may undang man nawala ang chance. Nawala ang ayahang paghulma sa iyahang kinabuhi. Wala na nahimong napadayunon ang pag-usab. No? But if you choose nga mahimong magkinabuhi niya, life will never be the same again. Amen? Wala na, dunagay prosperity. Dunagay pagkanbitang maayo nga kinabuhi, abundant life. No? Nganon dili taw sahay makapili tungod kay sahay dunay kahadlok, dunay fear. F-E-A-R. No? Fear. But we have to choose. Atong i-choose ana. Fear baka nga unsa-unsa nga klase. But there are 2 meanings or abbreviation of fear. Fear, forget everything and run. No, mo kuan ka, mulikay ka ana, no, imuhang takasan, or fear, face everything. No? Mo face ka everything and whatever imuhang ang imuhang mga problema mahimo nimong unsa mahimo kang ma-successful because you choose the right thing. No? Even sa Luke 10:41-42, Luke 10:41-42. Si Martha was busy cooking. Busy kayo si Martha nga nagluto.
Kay na sila'y visitor si Jesus. But grabe kayo ang pag-prepare ni Martha sa kalibutanon nga butang. Usamat ka atong kabisihan sa kalibutanon natong mga trabaho, no? Busy kay tao, lalo siguro tayo panahon sa mga kaayo, sa mga espirituhanong butang tungod sa ka-busyness diri sa kalibutan. But remember, Jesus called Martha. Naay attention, gihatag si Jesus, Martha, Martha. Siya, you are worried and upset about many things, but only one thing is needed. Unsa man, Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. Grabe, nakapili si Mary sa the better part. Si Mary, unsa ka precious ang presensya ni Jesus. She nailed down, tubangan sa feet ni Jesus Christ. Unsa ato ang mga pagpili, pareha ba ta ni Mary o pareha ba ta ni Martha? Yes, we know God in our lives. We receive Jesus sa ato ang kinabuhi. But only one thing nga dili na makuha sa atong kinabuhi, ang pagpili sa pagpaduol sa presensya ni Jesus every day of our lives. This moment, mga igsoon, ang pinaka-importante nga mahitabo sa ato ang kinabuhi is to know God, is to know Jesus, who He is sa ato ang kasing-kasing sa ato ang kinabuhi. Everything, paggawas palang daan mo karon, doon na dahin pagpili. Sa klase-klaseng pagpili, remember, like Mary, nakapahimuot siya ni Jesus. I don't know sa imuhang maabtan o mahimong mapili. But one thing Mary did, unsa iyang nabuhat, that she found a better part. Si Martha, na busy kayo siya. Pili lang ana, Martha or Mary. No? Makahimo na siya pagbutas ng kasing-kasing, Lord, I want to be like Mary who found the better part. I want to follow you, Lord. Dili na ko usik-usikan akong time nga naa ako dianhi, nga nakabaton ko o kaluwasan. But dili lamang ang pagpili the time nga you receive Jesus Christ, but mapadayunon. Mohatod na nimo og kinabuhing walay katapusan. Amen. Inana ang pagkamay sa Ginoo, gipili ta niyang daan. Nabatay nakuha igsoon. Pakpakan nato atong Ginoo. Imo ang ingna imong tapad, choose well. Amen. God bless His word. Ako ang ihatag panahon nito. Itong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Joy. Nakapili ba kag maayo karong buntaga? Oh. Salamat sa Ginoo sa diha iyang gibuhat ang tawo. Gihatagan ta niya og pagpili. Oh, atong kaugalingon nga will. Muna ang kanang the only thing separates us from sa mga robot. No, ang kanang sa mga butang walay pagpili. Ikaw gihatagan kag pagpili. That is why karong buntaga gidasig ta nga pilion nato ang pinakamaayo. Ug karon nga naa ka dinhi sa church, nakapili ka sa pinakamaayo. Amen? Ina imong dapat nakapili ka sa pinakamaayo. Sa mga manindog ta? Oh, let's take this time, mubo lang kaayo. Oh, pamalandungan nato ang pulong sa Ginoo this morning. Tungod kay sa dihang mogawas na ta dinhi sa simbahan sa Tigumanan, daghan na pud kay itag butang nga pilion. Oh. Importante kaayo nga makapili ta sa pinakamaayo. Pinakamaayo nga makalipay sa atong Dios. Oh. Imo habang gitingwa sa imong kaugalingon nga makapahimuot ka sa Ginoo? Masama sa giingon ganina ni Pastora Joy, choose to live and love like Jesus. Oh.
Atong pamalandungan na atong kinabuhi, samtang muduko kasi mo ang ulo, yung pwede nimo ipuyo mo yung mata. Karong si Manaha, nga mga adlaw nga ning labay, nakapili baka, mo pwede nimo pangutan imong kaugalingon, nakapili baka ako og maayo. Nakapili baka ako to obey God, to follow Jesus. Nakapili baka ako og makapahimuot diha sa Ginoo, nakakinabuhi baka ako sama sa pagkinabuhi ni Jesus. Kung ang tubag ana sa imong sulod igsoon, medyo dili pabor diha sa Ginoo. O pwede ta makig-istorya diha sa Ginoo ni Muntaga. Mga ipasaylo sa Ginoo, Lord, pasaylo ako. Wala ako nakapili nimo aning dapita. Let's reconcile atong kaugalingon diha sa Ginoo. Anon sa dihang mogawas sa dinhi, dili ta pareho lang gihapon sa una. Mugawas sa dinhi, nausab na ta. A changed woman, a changed man. Muna usa sa purpose diri nga naata kada Domingo. Dili lang kay to check attendance sa church, no. Usa sa mga rason nga naata dinhi, we come here to be changed para mausab. Now, if naakay nahimo ang mga choices, mga pagpili karong si Manaha, nga wala nakalipay sa Ginoo, pwede ta mangayog pasaylo diha sa Ginoo. Pwede nimo ipataas imong kamot. No, Lord, pasaylo ako. Ginoo, hatagi ko og chance. No, nga sa sunod, Ginoo, makahimo ko pagpili, pag-obey nimo. Come on, pakigsulti sa Ginoo. This is your time. This is our time now na ang presensya sa Ginoo ni dapita. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, usba ko, Ginoo, make me a better person, Lord. Nga, Lord, pagkabuntag, mapili ta ka, Ginoo. Dili ang kabisi, dili ang daghang buhatonon. Lord, I will choose to take the time with you, Lord, sa imong pulong, sa pagsimba nimo, Ginoo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Be reconciled sa Ginoo this morning, son. Hallelujah. If you want to surrender the Lord, pataas imong kamot, Lord. I-surrender ko diha nimo, Ginoo. Himo akong maalamon, Lord. Makapili ko, Ginoo, karong si Manaha. Ngalipayon ta ka, Ginoo, sa kong mga pagpili. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, I pray, Ginoo, sa matag usa right now, Ginoo. Lord, nga, ni himo pag-reconcile sa iyang kaugalingon diha kanimo, Lord. Ginoo, ang ilahang mga kinabuhi, ikaw ang nakabalo, Ginoo. I don't know unsay mga struggles nila karong si Manaha. But Lord, ako nagaampo, Ginoo, nga mahimo sila, Ginoo, mahimo mi, Ginoo, nga maalamon, nga mupili sa mga butang nga imong ikalipay. Lord, mupili sa pinakamaayo sa pag-alagad nimo sama sa gipili ni Joshua, Ginoo. That for me and my house, I will serve the Lord. I pray, Lord, sa matag usa, Ginoo, nga dunay tingwa siyang kasing-kasing this morning, makahimo, Ginoo, makabato ng kusog, Ginoo. Lord, sa pagpili, even na ay mga temptasyon, Lord, makabato ng kusog sa pagpili, sa pag-obey nimo. Salamat, Lord. Salamat, Lord. Panalangini ang kong mga kaigsuunan karumuntaga, Ginoo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. I-bless lang mga kinabuhi, Lord. Salamat, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Itong hatagan kusog nga palakpakan, Ginoo. Come on, daigo na to ang Diyos.